Hala, kadako selekta kayo. So, dira nag-video ta ko kay naputol gani ha. So, continuation. Unsa sige, shout out na, shout out. Ay, daghan kayo. Dito pa ka sa Kuwait. Nagsige na migkuan sa imo ha. Sige Hindi na. magini siya mo reply. Uy, Hello, mayang hapon. dayon sa tabi sa office. Hala. Yes! Sige, magpa-picture daw sila. Ito lang na siya. Nagpa-kuha na kong cottage siya sa inyo. Ay, thank you kayo. Ay, oh, pwede sad. Ayo. Pwede Oh, pictures. then picture. Ah, sige, picture sa. Sige, mag-picture sa daw. Sige, picture niya. Wapa ka na mag-shout out diri. Hala, nangahubong mo sa to. Alay, gwapa lang ka. Puti, gihapon siya. Wag yung nawagtang Wala na. mo sa. Sige, May picture sa. kailangan pa diri sa Tapos mo, gikaluyan sa Ginoo na participate mo. Wala di kay plano ba? Alam mo lang. Balik ka. Wala. Kung ano, gibuha ko balik. Dayon. Iganahan na ka diri. Uy, nang luod man good kay gitagaan ako visa niya. Akong amo pa ni sugot. Hala. O sige, sige na. Sige na. Mag-service ta. Hello. Sige, Ma'am Jin. Darang adik sa hindi kabkap. Namiss yan niyo tabi. Kabalo ka nga nung gidalaw ni siya. Bay, Kasi kasi kasalo. siya tanaw niyo. Salamat kay sige mag-picture na ta. Sino? Kinsa man itong hawa lagi sila. Art! Ari sa kadiyot, Art! Picture sa ta. Nagpasalamat yun niya yung Rita. Tara na ari ko lang mo ang cottage. Oo, diyan na. Ah, sige. Picture sa visa. Sige. Kailan kang hindi kab-kab, Art? Come, I don't know her. Oh, sige, kailangan. Yes! Okay, ready? 1, 2, 3. One more. Okay. Ready? Ay, sa, the bombers. Tabi na. Ready? 1, 2, 3. Okay. Yes! Yay! Dali lang pagkaon. Nya Alam ikaw na dito, Art. Ala, ang inyong hakat kita. At talit na. Oo, ito lang kami. Dahil nasad pa daw mga cakes. Para makatilaw sad mo. So, dara sila shout out sa mo di. Wa mo shout out. Hi sa taga Kuwait, mga Hi sa kauban taga ako sa Hinoon. una. Oy, Nagkita namin inday kab-kab. Okay, nya. Asa na sa Kuwait day? By the Sa way. Kuan, sa Abu Halipa. Ay, doon na kayo ta. Kay kuwan man ko Alvintas. Tapad ra na siya. Tapad ra na siya? Oo, tapad ra. Buhali pa Abu dito Halipa. nahan sa Alvintas. Ikaw, sige, shout out Hi sa sa diri. tagahingog. Ora, sa mga family. Ruiz. Sa Luis family, hello daw diya sa Gingoog. Okay. Nya ka mo na may shout out diya. Sa tadsa kay around the world kay makita mo. Hi, everyone! Oh my God! Si Injay mo dahil ni. Okay. Hi, din si inday kab-kab. Hi! Hi, hello! Kamusta? Salamat sa invitation diri. Pag-hi sa diri. Hi! Welcome to Mactanyo Town Beach. Okay, thank you so much. Di ara in taon nakalaag diri. Kalaag na sa. Nakalaag taon. Nya at ituyok na to sa inyong kuwan para makabaw sila. Atong Ma'am Jen. ituyok ta mo. Ma'am Jen. Ato sa ituyok si. Okay ra ka ma. Oh, okay ra. Kuwan ra ta. Oh, okay ra. Sige, sige. Ituyok na to para makita nila ba kung unsa kagwapa ang Mactan New Town. Okay ra na. Sige kay among isuri kung unsa kagwapa ang Mactan New Town Beach, okay? Kay para makakuan ka na makakita pa tag daghan pang mga mari Mga ba. bay. Oh, sige mga bay ha. Kung mga bay na ko diha sa mga laing nasod or bisan na amo diri sa Pilipinas, hala paglaag na mo diri sa Mactan New Town Beach. Okay, atong lantaon karon ug unsa kagwapa ang Mactan New Town Beach. Aha. Daghan kay mga commenters, mga messages, di gina ko mapansin na naalang gyud mo chat na ko nga mga close friends na gid ba kanang permi na gyud. Sila mag-ingon nga winday ko ana ra gud ni nga lana din ako na din ang tuon kay sungod sa kadaghan di na madatanan. Katong ni Wala ato nga. sa kuan sa Alfresco. Moto ni anak ko ari in town. Uy, lahos diri sa Mactan New Town. Beach kay duol ra kaayo. Hala, dako kayo among payong. Silikta gyud ni. Sige, magsuroy-suroy nami. Kung ay ako sa ni bilin, diri ra mo? Diri ra kabuk? Uy, ako ding uyab di ay. Dara. Dara ang uyab sa mga nangita, charot.
Oh, sige. Alin tayo rin, kuyog. Pwede magsusuroy ta. O, siya lang po niya akong, kuan, oy, akong, nantawa niya, aw. Atong isuroy, dako kay ni among payong mga bay. Magpabuyag mi diri sa Mactan Newtown Beach. Magbit-bit mig dako kayong payong. Oh, sige. Nya, asa may nindot nang ipakita na to? Kani diri? Oh, moadto ta dito sa may bar dayon. Sa may, o sige. Ato ta ning ibakam, no? Ato sa ning patyon? Oh. I-off sa namon ni mga bay ha, mag part 2 ta. See you later. Bye. Oh, dara.